Leviticus 17. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak ug ang tanang mga Israelita nga mao kini ang akong sugo kanila. Bisan kinsa kanila nga mag-ihaw og baka o karnero o kanding sa sulod o sa gawa sa kampo, ug dili niya kini dad-on ngadto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan aron ihalad kini, ingon nga gasa sa Ginoo at tubangan sa tolda nga tagbuanan, nakasupak siya sa balaod, gumikan sa iyang pagpaagas og dugo. Tungod niini, hinginlan siya gikan sa katawhan sa Dios. Gihimo kini aron nga dad-on sa mga Israelita ngadto sa Ginoo ang ilang mga giihaw nga ilang gihalad sa gawa sa kampo. Ihatag nila kini sa pari didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug ihawon nila ingon nga mga halad sa pagkigdait alang sa Ginoo. Ang dugo isablig sa pari ngadto sa halaran sa Ginoo didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug sunugon niya ang tambok ingon nga humot nga halad alang sa Ginoo. Sa ingon niini, dili na sila magdala sa ilang mga halad ngadto sa mga demonyong kanding nga ilang gisimba sa walay kukaulaw. Tulumanon nila kini sa tanang panahon nga umaabot. Busa sultihi sila nga bisan kinsa sa mga Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga maghalad og halad nga sunugon nga dili niya dad-on sa pultahan sa tolda nga tagbuanan aron ihalad kini sa Ginoo. Hinginlan siya gikan sa katawhan sa Dios. Ug kung may Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon og bisan unsa nga dugo, makigbatok ako kaniya ug hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios. Kay ang kinabuhi anaa sa dugo, ug gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapasasala alang sa inyong kinabuhi diha sa halaran, kay ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi. Ang makapapasasala. Kini ang hinungdan ngano nga gisultihan ko ang mga Israelita nga walay bisan kinsa kanila o sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon og dugo. O bisan kinsa nga Israelita o dumuduong nga nagpuyo tipon kanila mangayam o makakuhag mananap o langgam nga makaon, kinahanglang paagaso niya ang dugo niini sa tabunag o tabunag yuta ang dugo. Tungod kay anaa man sa dugo ang kinabuhi sa tanang binuhat, busa gidid-an ko ang mga Israelita sa pagkaon sa dugo sa bisan unsang mananap. Ang mukaon og dugo isipon nga dili nasakop sa akong katawhan. Bisan kinsang tawhana, lumad o langyaw nga mukaon sa mananap nga namatay iyara o gipatay bahinuon sa mga ihalas nga mananap, kinahanglang labhan niya ang iyang sapot ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabii. Human niini mahinlo na usab siya. Apan kung dili niya labhan ang iyang sapot ug dili siya maligo, mag-antos siya sa sangputanan.